Padung mi karon guys sa Sumilon. Nganong katawan mo kunin jud nga imbes ka Magulay. imbes ka nag-ilis ta. Te, katawan ko nila tika di ko na ko mamagulay kurmaron. Di ko na mailan nga mamagulay ba? Adto mi karon guys sa Sumilon Island. I am with my sister. Salamat guys mga connections na dari sa Uslog. Itso na ko na. Hoy, kami una be. Kaya murag malipong ko magtanaw sa kuan. Kami una. Buslok mo lambot sa kalamay. Siyempre naman din may buslok. Bando sa inyo, Chris pa nga, start pa eh. Una, 5 sa. Una, 5. 4. 4 ba? Uy, nasa kami na ba? Oh. Wow. At kami ngayon ay nahalina na. Ang ganda-ganda naman ng bangka na ano namin. Kay dunya agad na to na bangka. Labas dunya agad ha, paparating pa lang. Karong na kita nakailis. Ikaw bitahan lang yun. Tapos cool, sige na may pangagul. Ay, wow. Welcome to Willow Island. Wala mo ko kamusmus. Murag check-in na sila ha dito. Wow. Asa man tara to ta? Oh, dahil na ta kami tao. Wow. Oni Sumilon Island. Si Tate, trabaho sa! Trabaho sa! Te, hindi mawa, te. Pero, tao, mawa eh. Guys, mag-sit up sa ako guys para sa among pictorial. Isa-isa man meron. Welcome to Sumilon Island. Ingon kay bangin ha. Kita ta basta kayo kay. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Welcome to Glow Water Sumilon Island. Resort, napaday resort no.
So kay hapon naman mining kuan adtog sumilon kay kahapon na napinitaman ra alas 4 dyan na may dagat diri atubangan ni bay nila ate ari mo tiwas og ligo. Unsay ah? Dari dia. Ari kay lami maligo. Aw dami lami madari. Daghan na tubig. Oh. So ari mi dari maligo guys. Dana na. Nakanin ako dani sa una galigo-ligo ko dani. Dugay na pitong panahon na. 8 years na nakalipas. So lami pa dari liguan. Mas lami diri liguan kaysa sa Malbual kay ag Malbual murag daw tao di dagog tao ja nahugaw na bitaw pud. Sumago pa dari. Ang whale shark guys to ara guys to ah. Whale shark watching para dagto. Dura lati malakaw ra. Bentag ra man gud na nung wa na ni kuan. Ini siguro ni kaabot. Dari pwede dari maligo. Dagat guys. Nice sa dagat. Hamas Crystal, maligo man kako. Ayaw, dampi kay madam agta. Ang taas ang tubig no, ganina kay ligo-ligo ra ko. Ti padung na nimo taob de. Ay, harang hugawa dari ti. Harang hugawa. Harang hugawa. Ato sagda na noon. Madyo pa dari. Dan hirata. Ari rani lami pa diri. Nice pa diri guys oh. Para na guys, mas nice na inon diri. Ha. Loud. Ayo kay balot ba? Baud. Baud. Ayo kayo bakuhari ah. Baud. Haglot niya din ka mao manglangoy tulura pa ni kabuok. Wala di bakit. Dani ra laman ni. Dani ra laman taday kay lapok dadto o dagay sakot. Dani ra. Malibang ka dani no, hindi ka maligo dani no. Dani ra ta. Asa dadto dagang sakot. Palado pa day ta. Ani ra ta. Ani may magligo-ligo sa kay. Pamangkod. Ari ko. Buwangan pa man guys dagat sa Sumilon. Wala, tibugsok na. Maligo. Maligo. Di ko ka-dive kaya hangdanggan buslot ang hirdram. Dari ra ko taman. Pero sila mo dive na. Amang outfit guys, daghay na mo tana. Asa ko og link dani. Kay ukay ra ni, timingan na. Goggles. Kaya na yung mga isda mo ko talaga guys. Kaya guys, dito din ang pungaon. Mga nang makita si Juan isa. Pagkan sa nina guys ha. Mag-enjoy sa aming ligo. Guys, yan na. Ang sunod si Imi na guys. Kaya wag kagwanta. Gaming house dyan na. Yan na pus uslog. Napus ate. Pangana mo la. Diyan na tatate. Pagkahawag pa ni hapon, mangganapod. Salamat sa igsuon nga. Maasikaso dyan is just ang mga igsuon dyan. Di dyan tadani mabuntas nita. Bahalag. Tungod sa kabutan na nito, asikaso na. Kapangag-pangag na yung taon ni siya kumasikaso. Pangag na ko guys. Alami as mangga guys. Katugon ako, di pa ko makatugay. Mangga na pas ang tijan. Ibalik naman lang ang sinina kay gisuot ramen na hanas guys. Mga hours ra. Nga pag ibalik na pagkatug. Dalastiri oh. Mura nagajag amo. Palapig pa init. Giniha sumilon. Dahil wag ka ba sumilon. Kaya dugay maning apas. Yan naman dyan na nga ano laging nagminjog sa zoo. Oh, naminjog sa zoo. Hagbay, nagbabay na. Nagbabay na kay iro, saba man, nasuko man si Dante. Na may imong bata ron, ati man.